Hi, hello, kumusta ka mo? Anyan sabi niyo mga lagat sa kanginan, Trifon Morales. Asap kita, always say a prayer mo ginatong. Unahon, Lord, ang amot atong panalangin diya kanimo. Salamat kay Lord, si mong yata ka namong grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay, dito maglangan namin gala, no? Ato ning atimanon, ang sa tampo. Pilada kinis sa kalaki, nga mapatago lang singan nga paing. Kinikibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong singer si Paing. Kini ako problema bahay ni sa away na mo sa akong asawa taon nga midako gyud hinoon. Wa na gyud matabang, misangpot gyud sa panagbuwag na mo. Kun nganong inani no, inani ako pagsugod ang mga panghitabo ha, samtang nagkanta-kanta ko. In my heyday, young girls wrote to me. Everybody seems to have time to devote to me. Everyone I saw all swore they knew me once upon a song. Main attraction couldn't buy a seat. The celebrities were dying to meet. I've had every accolade bestowed on me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I've had my share of pain, you know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Always pushing, but you love it all. Do you have to learn to act like you're above it all? Everything I did, the world applauded once upon a star. Frame citation, hang on every wall. Get a scrapbook full of goods I can't recall at all. There were times I felt the world belonged to me, and so you see, if I never say Paing! Ay, tingog ng alam ng clock na. Paing! Dahil nga no, dahil sunog, dahil! Sunog ko nga ni Bala ka! Panglaban ang kuro dire! Ayaw gawa, nalimot ko. Manlaba, maday ko! Panglaban na dire! Walang gigay na naday! Sabi na ko nanlaba na ka. Nabalik na lang ko. Gigan ko nangumpra, pero wari hapo ka manglaba di ay. Kuan ka manlaba unta ko ganina ka, pero sa on pwerte mong initaga, wa nagyoy ato patong luyog yung taon. Sabi na ay, mulusot pa dyan ka na. Inalang yung itapol na sa ka. Tapulan dyan kay kabisag unsaon ay. Ay, sa panginahana ka, kay bisag kugil ang isgutan taon. Uy, pagkalabaw sa kong kakugihan taon. Kay og sugo lang isgutan. Di basta-bastaan ang imong bana taon. Wa pa gani ka kasugo na ko. Ako ng trabahoon. Mistang istoryahe Paing. Tinuod bitaw na. Unya nga nung wa pa magkakapanglaba, ha? Tungod lagi kay delikado init kayo, ha? Gikuan ko na sa kanang Department of Health kadi magpainit. Yawa ko na ato taon, hit stroke pa hinoon ko. Adi na ako kumanlaba, so, o sabi may tabo, ikaw na niya manlaba. Malungtong ako man. Hit stroke
pang ko. Unsa ba di naman ko pwede? Ano di mo ka pwede? Dahil stroke lagi at sigbalik, no? Balik, tubag mo sa ka. Oh. Yati lang mo ka na mo. Kaya, sa gusto ni mo, ha? Mag-ilis mo ka, ta, ha? Ako'y labang-laba. Kaya, ikaw lang may stroke. O, naman. Ay, magbuwag. Bubuwag, ha? Ano bubuwag man? Ikaw lang ka. Di ay. Gusto gid kang magbuwag na gid ay sa ta, ha? Gusto na ka magbuwag ta? Oo, hindi laban ako. Buwagon man ako, di kolor ka puti. Paraan na Grabe. mo. Uy, ang laba na dito. Lagi. Naon ni batasan ako asawa grabe kay baba nga kon mao yung mga saba. Mura kag basigan noon lagi. Magpawa gyud ang gugma ka nang sa gugma ang iyang himo nako ba. Mao na nakaingon ko nga usahay kung sa akong kagaling nga pertir gyud akong di malasa nga nung nakasawa taon kong basigan na sa pun. Unya. Pre, sagutan ba, pre, no? Pagkita, pre. Kuha kayo na sa himas imong asawa, pre. Himas. Himas, porbida sa himas. So, lanas ungo, kaya doon na himas, porbida. Manong kaya nga magagkuha, nga sobra mga si Maso, buhat ako, ikuskuso, bumagali na nako niya. Kakindot biyaning klakihan ko di eh. Batay yung batasan, pre. Karong mong gawas tinuod yung batasan. Kaysa unang oya pa mi. Bisag matundok lang tamtax, di gali na musugaik yung tingog, di mo isa ba? Kanabang di mo, di mo siyaok ba? Karon, Igura maingo nga, aray. Pinaalam, aray. Bida, no? Karon, bida. Bisa mapando lang tungod sa iyang kadanghag. Ikay kuyog, ikay balikason. Oo, nga noon, pre. Ikaw may pasangilan nga, imo siya gibakingan. Dot ko na Ako na di pa rin siya, pre, kaysa kaniadto karon. Pre. Paano pa, pre? Anin lang, pre, ne? Bakasyon na lang, pre. Ha? Bisag 2 adlaw ba? O 4 adlaw ba? O di ba ka usak si mana? Ipapil niya nga kanang wa ka sa inyo ba? Kanang wadyo kayo yung pilyo siya ba kasi inyo. Nga siya ng usa. Unya, tanaw na to og di ba siya magpagita nimo? Di ba siya mingaw nimo? Ha? Manawagan ni nimo, sa to pa, gimingaw na. But pasabot, may love pa na nimo. Love pa na. Mao baka na, pre? Oh, biasa nimo mau makahana mo. Mao gina pre. Ako dai pre, may istorya ta man eh. Mao na akong gibuhat sa una pre. Tan-aw na ako nga murag na usab akong usawa ba. Usab ni dai with love. Murag mo wa na siya feelings na ko ba. Aw, bakasyon ko sa mua. Wa ko magparandam niya nga mga usa ka buwan. Dugay, nawag na ko nagilak. Bao baka na, pre? Sige lang, bao baka na pre. Wa lagi pre. Wa kang bantaw eh. Magkalagot sa kapre. Kay laliman kapre na. Ako ko'y tigkumpra sa amo. Tigkumpra ta. Ako'y tigluto. Ako'y tiglungag. Ako pa'y manglaba. Siya, hayay kayo. Ay, paglarga na ko. Hapit pas mo eh. Anong hapit mo, pre? May kaon. Wala may linungag. Way sudan. Tapulan man mo ato gawas. Aron magpalit og ng lutong daan. Pas mo. Ha? Kidot? Nakita na ko nga murag maayong gibuhat ti Preteriyo sing asawa da. Wa ko magdodoha sa iyang giingon ako nga mauna ana. Mauna gibuhat sa dako sa kong asawa. Unya. Asa ka? Kasyon ko ila mama. Uy, milagro kwet. O sila gro. Gikan sa tupag minyo karon pag yun ka mo hiskot og bakasyon. Karon na ni. Kaya murag di naman yung panahon ako da. So dili maayo. Tay para good be. Murag may nasabtan ko da. Ako'y buti mo ipasabot na nagdagdi malas nimo kay miingon ka mang dili maayo ang panahon alang nimo. Ako ba hinungdan? Mo bakasyon ka o gusto lang gyud kang mo palayo nako? Ako unsa man ni? Pakigbuwag ka nako. Ingon ko. Ang akong giingon bakasyon ko. Narinig mo, kuyog kag di ba okay ra? Aw giagda sa di ay ko nimo. Kita daing duha ang mo bakasyon. Ingon man gud kang mo bakasyon ka. Kara imong gisulti dili man ta. Ay, sus, bida mo timo, oy. Ugman lang ko larga, oy. Matol ko sa probinsya.
Sige, ikaw, di ko muhawid nimo. Pila ka man kaadlaw mo bakasyon? Usa ka semana o usa ka buwan, usa ka tuig? Usa si Manda, oy! O anong usak semana naman? Usaha na ka tuig para sulit imong bakasyon. Ang mansag kadiyot ra kay ka didto. Ang ra kay ng kadiyot kaayo ay. Unsa? Hala, mao ba, Mari? Oh, Mare. Nagtuo siyang mawili kog mubiya siya. Oy, anak gyud, Mari. Paugat gyud. Pero, alam sa itang kumpiyansa, Mari, ha, kay basig. Ato na sa salain niyang babae ba? Ha? Ha? Lagi, basig, pasangi lang nga niya para makalugar na siya og ato siyang babae. Aw ka na hinuon, Mare. Hindi ko makatuo, anak. Hindi ko makatuo nga may lain na siya babae. Aw, wa man ko maingon nga naagyud sa babae, Mari. Ang ako ba, nga basin. Aw, sige lang, Mare. Kung tinuod man gani na, aw, di gid siya magmahay nako. Di isa gyud noon mahitabo nga dawaton pa nako siya balik. Mari. Ay, ko tinggi ay. Suko isiguro siyang kasyon ko ay. Bahala ka. Ikaw sa siyang cellphone. Kinsam kay tawagan na niya ay. Hello, Mare. Ay. Kumusta, oy? Huh? Ay, nag-antas gihapon sa tumang kagwapa. Uy, Sama ka na, Mare, oy. antos pas kagwapa. Ilasa Oo, Mare, biyan. oy. Sige, asa man ta? Uy. Ay, ang ganawan ko, Mare. Uy, mura pag... Sige, Mare, kanisa man. Uy, Ganahan ko pusuroy, Mare, oy. Kapoy, si puno dinis bay. Siga tubang ani mga di malasong kay naong. iyay. Mura pa kugigo ato na. Mare. Iyay. Kanas aman. May Oh, na... sige, kana. Mubakasyon na ning usa. Pupito. Ha? Ako, nadi ko mukuyog, oy. Magunsam ko dito. Magtakdal pala ko siya di malas. Oh, kalagutan. May ngawon. Ay, mas may ngawon ko sa among erasong kaban. Lagi palabi mo ko sa mong iring ka dahil Oh, ako. Mari, uy, unya, Ako, unsa hindi man. pa magdungo ni Bayan karon ka. Sigang tuo, sincere kay mo. Be, Sige, Mari. asam to cellphone ako. Diara. Okay. Hello, pare! Oo, mularga ko! Ugma tingali! Kadako pa na niya. Sige, Mare, bye, Mare. Ay, sos, daan ako pamista nito, friend. Ino ko kayo pamista dito kay nakagwapa. Matrakoy. Maayos na mga kintas na gwapa pa nagsapre ba? Kay ni-race ba taon? Wag yung kita gwapa na rin. Puros na ginitong nawong, na ginuton kayo. Di, daginuton na rin naong na kung animala ka, ha? Maglikom Hoy, Baeng! kung naginot. Baeng! Ay, Ako'y gipadungog-dungog ni mong daginuton og naong. Bahay na rin daginuton. Kay saan lang naong ni mong wag ginaong. Dool ka be, porbida. Ako yung nga ni mo guay naong. Hilas mo. Usap didi, ha? Usap didi. Oo, usap didi. Didi naong. Ha? Di ba ni naong? Hikapa ni naong ako. Hikapa ni. Oy. Di ba ni naong? Hikapa. O ka na. Onya, di na naong, ha? Di ba na naong? Hikapa. Dugaya, hikapa ni yun. Be, sa mukha mo, be. O ya, usap na. Ha? Di na naong? Ha? Di ba na naong? Kamisa sa imong lubot ko, eh. Karan! Makahibilad yun saya kong asawa taon, maako lang taon sa siyang gipagsultihan sa bugnaw nga paagi. Unya. Unsan si atong panagsultihan? Dahil, nita, karang ato ibutang sa mabugnaw nga pagsulti ha. Dita mo gamit og mga hait o masakit nga puwang ba. Pero ato ini mo sa atong gibagian taon nato nga wag yung ko kibaw unsa ni. Kasi wak kahibaw. Wak ka kahibaw? Ayaw na lang tapaing, uy, wak kahibaw. Unsa man yung problema na to day? Suba ni mo. Ikaw na ibaw kag unsa atong gibagian taon. Wak. Oh. Parehas tao, ito may baon sa nangyawayan na to. Bot lang ni mo, ikaw rin nangaway na Ako ako. sa gili taon, wag kong ngaway ni mo. Huwas imong mata? Masuko ka magugsultihan ka? Okay naman tayo magsulti lang ta ba? Pero ka nang sulti nga, dili kay rakraka na murag masinggan sa pon.
Hindi sa na maayo eh. Sa'yo buti mo ipasabot, ginakrakan ta kang kasaba, ha? Nagtuo kang machine gunner ko sapon. Ikaw unsa man ka? Sniper ka sa Vietcong. Hindi ka, oy, porbida sa Ha? nimo. Nagtuo kang nagtuo ko? Oh, diha ka nagkamali sa imong sayop. Oo, sa. Ano sa? Ano na pabuang-buang papaing? Gibuhat ko na ang tanan. Gipakita ko na ang angay ipakita. Pero kang pake, wala kang pake. Nagpakabuta ka nga unta, budlat ka man untag mata. Og di kay budlat kag mata, siga pag yun. Igo na day, sobra na Hilam niya. sobra na. Tuslokong ko ng mata ni mo. Ah. Inang tuslo ka. Inang tuslo ka. Day! Aday, din na itong kainit sa oray. Palihog lang taon, istoryahon taning mabugnaw paagi Di na day. ni Madag bugnaw pa ay kay kining atong nahimutangan perting alimuota. Mao nga ayaw kog sultihi nga ipaagi tani sa bugnaw nga paagi. Ang buti ko pa sa bot ba? Di na ito gamito ng kainit sa Kung init ang hisgutan paing, wa manginit ang akong ang nanginit na ako mao akong lubot. Nara kong gipalingkod mo dire, wa pay komersyal, nya karon mo imong kang dito gamito ng kainit. Ay, ito sa di kalakihay noon. Bisa kung sa pay buhaton nimo paing, lisod na gid kay magkasinabot kay nakita nako nga wa na kay gugma na ako. Kay di tinuoy. Nahibaw kung wala kay pagbati na ko paing. Ang pagbati diri na akong bati na kay mo pagbati. Muna yung pagbati nga bati. Oy, sultian, di ka taas sa kaya akong pasensya ni mo. Pero og mahurot ka nini kong pasensya na ita. Bisag unsa pa mo buhaton nga makiguli ka na kung di na ginamay tabo. Kay natandog na ang nakatugkong garbo. Kay ngano paing? Nagtuo kang ikaw rin ay garbo? Ako wa ko'y garbo? Bugno mo to sa atong garbo. Ilom di oy. Ay ko kagita ng buwag-buwag di mo paing ha. Kay di siya kumadaan ang kadukadlokon kong buwag. Watingan luka pero di nagalit kang mag-usap na imong batasan. Posible nga magbuwag kita. Aw dili buwag. Hadlokon man ta. Pila rin pag-ilis ug bana. Ayo! Ayo! Special offer, ma'am! Special offer, ma'am, sir! Special offer! Special offer. Special offer. So dere. So dere special offer. Ay pagbuot kay magbuwag na ta. Special offer, ma'am! Ma'am, special offer, ma'am. Nakatay toothpaste. May 1 take 1 ma'am. May discount pag yun. 50% kay installment basis. Pag yun sa, mga kining, magkaangkon kay discount na, ma'am. Ay kabala ka dong, na ako'y special offer nimo. Wa na explicar, sugot na yon. Ug ang nakanindot, kay sugod karon jerjer ugma. Nindo daw pira ni ma'am. Sobra ka special offer. Nya unsa man, okay? Unsa na dita? Unsa na dita? Ay pagtingog diha kay wa na kay labot sa akong kinabuhi. Buwag naman kata. Sige dong, okay ka sa akong offer? Sige. Sige na, okay na. Adto na ko puyos inyo. Dali na. Ha, kane! Murag mane! Ay, nakakaw dita. Akin niyo, Toy. Kisang ingani mo. Ang tawag lang itong angga, sir, nga boy. Unsay boy, ha? Unsay boy? Boy manyakis! Abo, unsay Toy. Sus. Tana, ma'am, tana, ma'am. Oy, ay! Dita, ay! Wa pa'y tingog-tingog ka kung asawa ni Goyong. Ay, mag-Goyong, manyakin! Lita! Balaka kay ko sobra taong panluod sa kong asawa taon. Lain na kayong nias kong ano na. Kay wa na gid siyang kitas bay. Saon man nako. Unsa may akong buhaton taon na akong asawa muuli taho sa moa. Palihog. Tambagi ko niyo bambi. Unsa man kung kamoy pasultion. Paing. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. Atong sender, Atong si Paing. Paing. Mao na di Ate Oh, Pres si Paing Paing. di ay. Nga, kanila sila sa Paing og iyang asawa lagi taon. Kada bang yahay palabuan na is garbo. Buto, di ko sabutan Ay. nila. Mutawag si Paing sa iyang asawa. Mutawag siyang kumari. Mag-away-away. Mingon, mare. Okay, kuhan ko diya, mare. Ay, gwapo. Darbar kayo ito, kuhan. Nya, si Paing sad ni ba? Oy, pre! Larga ko, pre, kay ato kuskuan, anak. Ay, sila pa siya. Ay, pasuya, ay! Naman, Kunya sa- na yun, way naabot mga nga buot. paningil ati, pres. Oo. Pag paningil, sa, sir, special offer siya. Ay, pagtingog diha, kay wakay labot. Murag iyang gipasuya, iyang bana ba? Ay, pagtingog diha, kay wakay labot. O niya, inahan. Hala, uy.
Okay, sa tingani mo, tawagal ko boy dong. Ah, sir, boy. Ah, boy? Unsa, boy? Unsa yang nga siya? Boy manyakis. Oh, bangas. Siya, tada-tada, ma'am, kay turjako ti ka, dali. Aporti, lagutan pa. Uy. Ayog kuyo ka na, kay manyakis na. Balik na rin ita. Tao niyang... Uban ko di ayang asawa. Ni kuyo, yun siya. Yan naman, kaila na. Iya, pasuya. Pagkahanggaw, gud, uy. Pasuya, gitu ya. Mga magtiayo na. Lagi hinungdan. Yung iyang pautan, ako saonin ako bakang kuwao ng asawa og balik, ng nana, no? Ah, marag anak, bam. O, doon ako gamay igiya niya, Juan 14, versikulo 15. Kung nahigugma ka mo kanako, tumana ninyo ang ako mga sugo. Mangayo ako samahan o hatagan kamo niya glaeng magtatabang, aron magkiguban kaniyo hangtod sa kahangturan. Sa verse 18 niya si Jesus, dili ko kamubiyaan nga daw mga ilong tuwapos. Ako nang gibasa, kaya aron pag-encourage kaniya Gulyat, nga kinahanglan mag-usa sila pagbalik isip ba nag-asawa. Oh, nya kanang pagpalabuan ay usa ganin ang istorya sa kakaraanan Gulyat sa mo sa bukid kung kayo ka tubig siya. Ah. Kung tubig siya pwede kayo ka dili ka mo magparehas ka kayo og sa katipres paron dili mo siga. Para na ako, no? Dagko na mo, uy. Tinuod na eh. Wala mo, uy. Pwede nyo, ha? Patambag pa mo, nga dagko naman mo. Paeng dong, kanang... Hala, kasabang manang. Malit lagi kanang. Maldita. Dili, uy. Ganagina na, baga. Tinuod bitaw. Tinuod yung ganong... Ilang problema, ati pres ka nang ambot lang. Burog binata. Wilami ba? Wilami. Way lami. Way lami ning inyo ha. Wala mo'y tambag, oy. Kapoy. Di ako ang nagyod kanila Gulyat. Ay, basahin na lang diya, bam. Oh, Matay ba, be? katakong ibasa eksakto to nga doon ay paambit ato ang pare nga gingon ang pare nga kanang na ang bisan kuno unsay mo nakabot unsay mo nahuman unsay mo nadawat Kurso. unsay mo kanang na pundar dano ba kay mga kwarta daghan pa kag balay ang importante nga naa ang Ginoo sa imong galamhan Kana. muna nga silang magtiayon murag layo-layo tingali sila sa Ginoo aning orasa Layo, kanang kuyugil ninyo pag-ampo, sir, kanimo asawa, ug panaglitan tuan nila ka makaha, paninguha agyod nga mabalik diya sa inyo, aron ninyong panimalay mo balik og barog, isip ikaw ang haligi, ug mobalik og kahayag, isip ang mga asawa hayag sa panimalay. Pila ba edad ani nila? Mura magway mga buo. Mga 40 na ni sila, ate Uy, pres. Bago po tingin minyo Gulyat, wa pa may anak. Wala pa may isa? anak. Umurag bago pa bitaw minyo. Oh. Mga bago pa ni sila. Okay ra mga batanon, pero di gapon, uy, kay Adi maayo, ate pres. Ay, Tapos, digil, para na ako. Yahay palabuan na is muna. Yahay patasan na is ihi. Sakto tingin mo Gulyat nga binata ra, no? Minata, yun ba? Oh, sako lang gingon nga kanang uban nila magmapag-ampo sir aron ng imong asawa makaamgo siya nga siya isip asawa usa siya magdaot tas kahusay sa inyong panimalay. Sako lang gingon hayag sa panimalay og ang bana haligis panimalay. Sagdi lang may mga bayot kay mga anay mamis panimalay. Salamat ko na dito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.